Mayong adlaw na sad kaninyong tanan mga ka-dearest friend. Kininasab si Papa Joe para sa lanasan nga istorya nga tagaan-tag kinabuhi nga pinada sa usa ka gihinganlan o gingging. Sa katong mga subscribers nato, daghang salamat sa pag-subscribe ug ay mo kalimot pang-imbitar sa inyohang mga kaila sa pag-subscribe, labi na katong mga Cebuano o mga Visayan speaking people. Ug sa wala pa ka-subscribe, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo kung natin mga bag-o nga mga istorya. Help me nga makaabot ta og 50k na subscribers karon nga tuig nga 2022. Again, daghang salamat sa inyong pagsuporta. Arita sa storya ni Gingging. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo. Hinaut pa unta nga kahatagan kapag daghang blessing sa Ginoo. Mayong panglawas og safety kanunay para makapadayon kag hatag namo sa among mga kalingawan. Ang mga nagkalain-laing istorya sa kinabuhi ug gugma nga maoy akong gisunod pirmi. Ako di ay si Gingging nga taga Mandawi City. 70 anyos na ang akong edad ug usa ko ka byuda. Sa akong pangidaron nga taas-taas na gyud, makapangutan ako sa akong kaugalingon kung kaya ba na akong isuwat sa 20 kapahina nga papel ang akong kaagi. Tiguang na ko og daghan na kay kong mga nagian sa kinabuhi. Nagkalain-lain lang, dunay kalisod, kaharuhay, kalipay, kasakit ug himaya. Nasuwaya na nako na tanan, Papa Joe. Sa tinuod lang, kadaghan na kay ko ni suway og suwat sa kong kaagi. Mga kalima na siguro ko nga nagatahata og suwat sa kong love story. Di mangudalim ang magsuwat ka sa imong kaagi kay mahinumduman nimo tanan. Pero tungod lagi kay fan kay ko nimo ug sa imong programa na ningkamot gyud ko og suwat kutob sa akong mahimo para makapaambit pug ko sa kahanginan sa akong istorya sa akong kinabuhi ug gugma. Kada makatagog ko kada kanta ni Eddie Peregrina nga naguluhan nga Since You've Been Gone, mahunong gyud ang akong gibuhat. Matulala ko ug di malikayan nga makatu ang akong mga luha. Kining kantaha man gud ang Since You've Been Gone, maoy makapapukaw nako sa kamingaw sa kong bana nga namatay niadtong February 22, 2013. Eksaktong alauna sa kadlawon. Pila na katuig ka nilabay pero presko paghihapon sa kong unahuna. Bisan pa sa kong edad nga 70 anyos. Bisan asa kong mahimutang di gyud mapapa sa kong nahuna. Labi na niadtong masakito na siya. Ug ako siyang giatiman pag-ayo. Pasandigon ako siya sa kong dughan ug kantahan sa mong kanta ni Eddie Peregrina, ang Since You've Been Gone, Papa Joe. Wala pa gani mahuman na kong kanta makatuog na siya nga nagsandig gihapon sa akong abaga. Para masabtan ninyo ang tanan sa akong istorya, sugdan nako nitong gamay pa ko. Gipanganak ko sa Guadalupe, Bugo, dili sa Cebu, nga puwerte gyud namong lisura. Puwerteng pobrihan namo, samutan pa nga 8 may kabuk man nagigsuon ug usa lang ang lalaki. 8 anyos pa lang ko nga sinaligan ako sa kong papa sa trabaho nga panglalaki unta. Kay unsaon, ang among nag-inusarang igsuon nga laki tapulan man kayo. Ako ragyud ang madali-dali sa kong mama ug papa. Ako dayon ang dad-on ni papa para manguha og buli para himuong pisi sa sinsuro sa mga panagatan. Unya ni kahuman among itumod sa may parke sa Bugo, diha tungod sa monumento ni Rizal. Diha pa man tuyod akong kahoy sa akasya nga anha magpaabot ang mamalitay og pisi. Perting yung lisura mo kinabuhi, tagsarami makakaon ug kanon. Ang madali-dali namo maoragyud ang nilugutmon sama sa nilungag na saging, bulanghoy ug nilugag nga kulo. Usaon nga mao man ni ang pangita namo. Adto mi sa may San Roque Tabugon, mangita og buli. Unya among putlon unya hakuton. Paingon sa mua sa Bugo, magbakler gyud mi. Imagine kalayo sa Tabugon paingon Bugo unya naglukdo mi og buli nga purting bugata. Pila ka bungtod ang among latason. Magilakyog ko sa kakapoy. Magbinhod ang akong ulo nga galukdo sa buli. Mag-abot ang akong ginawa. Pero inakabot sa balay, ang akong igsoong lalaki naghigda-higda lang. Unsaon nga tapulan man kayo.
Ang iyang buhat mamayli sa gabii unya matug sa adlaw. Ako'y sinaligan sa tanan nilang mama ug papa hangtod sa pagpangumpay para kanon sa mumbaka ug kabaw. Unya ni kahuman ako pangumpay, muadto ko sa tabay para maghakot sa tubig. Ingon ni ana kalisod ang kinabuhi ni adto Papa Joe. Tuig 1967, pangidaron nako 16 anyos. Dalaga nako ug daghan na nagibit-ibid nako. Daghan kayong mga ulitaw nga nanguyab nako sa una, pero wa nako sila tagda. Usa ka adlaw niadto kalitlangan niabot ang ako ang igagaw nga si Carmen. Ging, niari ko sa inyo kay doon ako'y tuyo nimo. Pakuyungon ti ka sa masbate. Matod pa niya. Ha? Mas may buhaton natos masbate. Agun sa mata dito. Pangutana ko pa. Ay da, mutabang rin pananggi sa mga mais. May nalang makakwarta po ta dito. Tupag pa niya. Ganahanon ko pero mananghid sa ko ni mama. Doon na ako, di dyan siya masugot nga mularga ko masbate. Matod ko pa. Ay tarunga lang pananghid good. Musugot lagi na sila ana. Di pa sila ana nga makatabang kanila o doon na kay income sa masbate. Ganahan kay ko nga mularga Papa Joe. Mao pag-abot sa kong mama, ako di siyang giingnan. Ma, mukuyo kong masbate nilang Carmen ug Inday Paulina. Nakuratan si mama. Sa tanaw na ko, wa siya nalipay. Ayaw kay kanara ba si Inday Paulina, ang mga anak-anak, gikan sa masbate. Inigbalik din magdala nagbana. Ug ikaw po doon niya, kasi magminyo ka dito. Maong ay na lang. Matod pa ni mama na ako. Minyo ba wa pa nas kong nahuna kay bata pa taong ko. Ang ako namang gusto nga makaadto pug laing lugar, unya makatabang pug ko sa atong kalisod. Unya, kay wa man si papa ni Modere, mulakaw ka nga di mananghin si mong amahan. Matod pa ni mama nako. Disgusto gud siya nga mularga ko Papa Joe pero namugusyo ko og mao nga iya na lang pug ko nga gipaapas sa kong papa sa bukid. Nga nanguling, gisiguro niya nga akong manghod nga papulion si papa para makaistorya mig tarong. Pero ni hapon na lang, wa paghihapon naabot ang akong manghod og si papa gikan sa bukid. Wa madugay, niabot na si Carmen sa mua. Tanaging, kay hapon na, lisod na og magabian tas daan, matod pa sa akong igagaw. Kadiyot lang ako sa paabuton si papa, tubag ko pa, pero di gid ko na siya kapaabot. Kung di ko mulakaw, niadto iyahan na lang kong biyaan. Mao nga, nagunahuna ako kung si angay na kong buhaton. Gilili na ako ang inahan nga naghikay sa kusina. Kung mananghid kong tarong niya, kay baw ko nga di po siya musugot sa akong gibuhat. Wa na ko mananghid Papa Joe. Da nga kong bag, ninaog ko, agi sa mong bintana para di ko makitaan ni mama. Pagkabot sa kong manghod og papa gikan sa bukid, wa na ko dito. Nidangoy-ngoy siya sa paghilak. Di siya kadawat nga nibiya ko sa amua nga wa gani mananghid niya. Dito mi, didiritso sa hagnaya. Pero pagabot namo, way lansa kay bati ang panahon. Way lansa nga mularga basta maghangin-hangin. Ang ending, na-stranded mi ugupat ka adlaw sa hagnaya. Nakabilita ang papa nga na-stranded mi, mao nga iya kong giapas. Kay pabalikon sa amua pero wa ko may minaw niya. Nagtuman di ko sa kung gusto kay lagi gusto ko nga mularga. Pagkaugma, maayo na ang panahon. Og diha na'y lansa nga ni biyahe. Sa katapusan, nakasakay na gyud mi. Og human sa dugay kayong biyahe, nahiabot gyud mi sa mong destinasyon sa Masbate. Sakay mi sa ka jeep nga ampliti 15 centavos pa niadtong panahon na. Di ka naog mi sa ka lugar nga hawan kaayo. Doon ay mga gagmay nga balay nga nagtapok sa tunga-tunga sa ilahang baryo. Abi na mo uga mao nagato ang among destinasyon pero dili pa di ay. Napangutana mi sa address sa mga tuan pero si Mudre gitudlo sa mo ang gipangutan-an. Puwerte dayon layo gikan sa mo ang gikanaugan. Muagi pa mi og pila ka baryo sama sa baryo Cambarda, Istampar, Kabagtang, Osminia, Matubinaw ug Baryo Leong. Dayon mao na ang lugar nga among tuyo nga gitawag og Sitio Mahayahay. Imagine ang kalayo sa mo ang gilakaw kay wa pa may uso ang sakyanan niadto. Gikan sa buntag na mulakaw naabot mig hapon. 18 ka kilometro ang among gibaklay. Dili lalim, puwerte yung kapuya. Pero kaya ramang pud kay amo man gituyuan. Kilom-kilom na pag-abot namo sa balay ni tiya. Nakita dayon ko og mga lalaki nga nagpundok, mga ulitaw nga nitan-aw namo sa among paghiabot. Nakadungog pa gani ko sa kalalaki nga ningon nga, ako nang cute ha. Ang cute nga gipasabot nila mao ako Papa Joe.
kay gamayon man ko nga pagkababae. Nisa kami sa balay ni tiya og wa pa gani kapapahuway og tarong nakadungog dunay mga lalaki nga nikanta sa silong nga nang harana di ay nako Papa Joe. Kaniya tugod, ganahan ka sa mga nangharana nimo mga mutubag pug ka og kanta. Mao nga bisan og bago pa kong naabot nagkapuliki og tubag sa ilang kanta. Di ako nagtambo sa bitana ni tiya ug sa ubos mao ang mga lalaki nga nangharana nako. Gitubag dayon nako sila sa akong mga paboritong kanta sama sa Together Again, Two of Us, Memories of Our Dreams ug It Hurts to Say Goodbye. Nga puros mga kanta nga paborito nako gikan sa singer nga si Eddie Peregrina. Nakapahiyom-yug ko sa kong kagulingon. Kadagang bang buyog nga gustong musiba sa estranghero nga buwak? Makauyab magkakog dili oras diri sa Masbate. Matod ko pa sa kong nauna, Papa Joe. Pagkaugma sa gabi na timing nga dihay baile sa tugaran na po sa balay ni tiya. Namaili dayon mi si Carmen kauban po nagubang mga igagaw nako. Dagan kayo ang gustong makigsayo nako. Siguro tungod kay dayo ko o karon pa ko nila makit-i. Si Carling ang unang niduol nako nga kursunada kay nga nanguyab nako bisan og bag-o pa lang mi nga nagkaila o bago pa nagkita. Og ako pod nga nabaguan sa kong kasikat, akong gisugot na yun si Carling bisan og wako'y pagbati niya. Unya wa madugay laing lalaki na sab ni duol nako gusto makigsayaw. Siya si Pryling nga silingan rasab ni Carling. Kursunada pod kayo nga nanguyab nako si Pryling. Bisan og kadto pa mi nagila-ila. Kisugot po dahil na ako si Pryling. Niyatong gabiyon na lang good, nakauyab ko og duha ka lalaki, Papa Joe. Pero pagkaugma niya na dihan nakibaw si Carling nga uyab po mi si Pryling, siya na ang nag-giveaway, mao nga si Pryling na lang yun ang magbisitaan nako permis sa amua. Magsige mi kuyog ni Pryling, labi na kanang mananggi mi. Siya ang akong katabang pirmi og alsa sa mga sako sa mais. Butan may noon siya, tungod niya makuha-kuhaan ang akong trabaho. Siya na'y mupasan sa akong mga sako sa mais unya ikarga sa iyahang balsa. Unya kami duha ang manakay sa buko-buko sa kabaw. Ingon niya na kasimple ang kinabuhi kaniyanto. Malipay na mi. Og ingon niyanto lang, kontento na sa kinabuhing simple og kinabuhing kabus. Nag-enjoy na ko dito, Papa Joe. Pero ang papananggi di magdugay kay mahurot man gyud ang mais nga sanggiunon. Giingnan namin ni Inday Paulina nga mamauli naming Cebu kay wa nami trabahoon dito sa Masbate. Nangandam nami sa mga gamit para makabalik sa Cebu. Ready na ang tanan pero wa din mi kalarga kay dunay super typhoon nga nagsingabot ang bagyong Sinyang nga kusog kaayo nga ni kusog-kuso sa mong nahimutangan nga lugar. Tuig 1967 katong bagyong Sinyang o kaming tanan puwerteng kadluka kaya mga dahon sa lubi tukog na lang ang nahabilin. Nang lupad na ang mga atop sa kabalayan ug nangatumba na ang mga kahoy. Matod pa sa kong manuhugo nga mubakwit ko numi og lain lugar. Ato taman nagos kamalig ni Manu Gabriel Pilapil. Mas maayo dito kay ligon to, luwas ta dito. Ug mao to nga gisungasong gyud namo ang kusog nga hangin ug uwan paingon sa kamalig para dito mi mutago. Pagabot namo dito daghan na ang tao, mga 5 ka pamilya na gyud ang nanago dito. Puno sa mais ang kamalig, maong dito mi nang higda ibabaw sa puso sa mga mais. Bahala na og di komportable, ang importante nga luwas lang mi niadto. Wapay uso ang kuryente niadtong panahon na. Ug bisan pa og naay kuryente mag-brand out lang pud siguro. Lamparilla ra gyud ang gamit niadto. Ug tungod sa kakusog sa hangin mapawong ang suga ug igor ng huypon sa hangin. Diha mi ibabaw nga bahin sa kamalig, tapad og higda nga agaw nga si Dalina. Nagkaguros pagyapon ang kusog kay bagyo nga purting ngita pa sa palibot nga halos wa na kay makita. Bisan pa sa kakusog sa bagyo ug kaang komportable sa akong higdaan. Nakatagpilaw ko. Wa na ko masayod og pila ka minutos ko na nga nakatuog. Mauna na ko na matgunan nga dunay ni patong nako. Usa ka lalaki nga gustong manamastama sa akong pagkababay. Nisyagit ko pero kisampungan niya nga akong baba. Nilugnot ko og nikisikisi pero mas kusgan ang lalaki. Maluig ka, ayaw ko hilabti, matod ko pa. Pero hinay siya nga nihunghong nako. Ayaw na lang paglugnot gingging. Kay okay raman og itugyan ni mo pagbababae nako.
uyab man tanduha, di ba? Wa ko'y nakita sa palibot tungod sa kangit-ngit, pero bisan pa og wa niya gisulti ang pangan pero nakaila ko kaayo sa iyang tingog. Siya ang akong uyab nga si Prayling. Prayling, buhi ko nabuang ka na. Di ko gusto aning imong gibuhat ha. Matod ko pa niya. Reaksyon pa ko siyagit pero gisampungan na sa niya ang akong baba. Ug bisan pa og naghilakon og nangay pakiluoy niya pero wa na siya maluoy na ako. Pinugos niya nga gikuha ang akong pagkababay, taliwa, siya naghagurus nga hangin ug unos. Dungan sa pagkusukuso sa bagyong sinyang, mausad ang pagkabuak sa akong inampingan nga pagkababay. Nakahimo og kasikas ang pagpanastamas ni Prayling nako pero way nasayod, way nakabantay tungod sa kasaba sa palibot tungod sa bagyong sinyang. Human siyang gibuhat nako, diyang nilampos na si Prayling nakahilako sa ako ang kasuko niya. Wa na ang buktong butang nga akong giampingan. Wa na ko'y ikadalit sa kumamahimong bana pohon. Wa na ko'y bahandi. Wa ko'y gold or unsa ba. Ang ako rauntang virginity, pero wa na. Buak na ang pakwan, Papa Joe. Naglibog ko nga nung kalit nga nawa sa kung tupad ang akong igagaw nga si Dalina. Mao di ay kay sinabutan lang duha ni Prayling. Nga inig makatug na ko. Mupuli siyang tapad si Prayling sa akong higdaanan. Pagkaugman niya na nito ang ng bagyo pero wako'y kalipay. Nagulkay ko og wa na nagtingog-tingog ug gipunan pa sa kasakit sa akong kinatao tungod sa pagpang-rape ni Prayling nako. Niya itong miaging gabi. Nakita na ko si Inday Paulina nga nagpadung nako. O gingging, masulubon man ka. Ay kagulgul di kay manguli na tag Cebu. Matod ko pa niya. Diya paspas ko nga niadto sa gibutangan sa kumbag nga ready na unta ko kung wala pa ni bagyo. Pero diyang akong kuhaon ang akong gamit wa na diha ang tanan, Papa Joe. Bisan og usa sa akong mga gamit wala na. Natagbuan ako ang akong igagaw nga sa Dalina ug ako siyang gipangutana. Dalina, asa nga akong mga bag? Wa naman diri sa akong gibutangan. Ug nitubag pod si Dalina nga tuwa na kang Prayling akong gihatag niya. Kung ganahan ka kuhaa lang dito. Tuwa siya karon sa bukid sa Pinyo, sakop sa Mabangig. Tuwa lang siya dito para mabawi ni mo imong gamit. Nakilakyo ko sa kalagot, Papa Joe. Pero kung sa may mahimo na ako, di ko pwede nga muli nga wang akong gamit. Tuwa po dito ang akong kwarta. Nagdali ko nga nilakaw o giapas na ako si Prayling o dito sa bukid para kuhaon na ako akong mga gamit. Pag-abot na ako dito, nakita na ko ang balay, ilawom sa kakahuyan o dito si Prayling. Huy! Asa to kong bag ba ambit to kay mupaulin ako Cebu. Isog ko pa nga singka niya. Pero gigunitan niya akong kamot o niluhod sa kong atubangan. Ayaw lang guduguli sa Cebu. Ari lang tadri kay pakaslan mantika. Matod pa niya nako. Nga naghilak-hilak pa sa kong atubangan. Pero giwaklin ako yung kamot. Wakay angay mo hilak ko kay demonyo ka, rapist ka dako. Nganong gilabdan mo ko ni mong pinugos ha? Wakay puangod, wakay balatian. Singag ko pa niya. Pasaylo ako, ging. Nabuhat rin gito na ako kay para di ka madayon og uli sa Cebu. Mahal kay tika. O, tinuod nga uyab ta pero bisan og paghikap malanggani sa imong kamot. Imong ihikaw na ako. Mao nga, nakaunahon na akong ingon niyato na lang. Mo'y buhaton ako para maangkon ta ka. Giwaklin ako ang iyang kamot, Papa Joe. Dayon kuha sa kong mga bag sa daplin sa payag. Nihawid pa siya sa kong mga bukton ug napakiluoy nga di lang kumulakaw pero wa na ko siya paminawa. Niuli ko sa balay sa akong tiya pero pag-abot na ako, wa na sila si Inday Paulina o Carmen. Wa na sila kapaabot na ako o gila kong gibiyaan. Di ko makatultul kung ako lang nga maginusara nga muli sa Cebu. Mao nga wa ko'y mahimo, nagpabiling kong puyo sa balay sa akong tiya. Ug tungod kay konsabo sa kong igagaw nga Dalina ang lampisagan nga si Prayling, makasulod-sulod rin siya sa mua bisag usang orasa. Ug feeling niya, magtiayon naming duha. Wagi ko makauyon sa gibuhat, nasuko kayo ko niya. Wapan ako siya mapasaylo pero wako'y mahimo, gawas sa pagkatubang niya. May na lang gani, kay dangtan og pila ka adlaw niabot si Papa og akong giapas. Pagkakita ni Papa nako, nigakuskog taman niya og nidangoy-ngoy sa paghilak. Salamat pa kay imong giapas, gimingaw na kay kunimo og ni Mama Sab. Matod ko pa, sa ko ang amahan. Oh, Mona, kaya nagtuman man kasi mong gusto. Tuway mong inahan dito ay nagsighilak sa imong gibuhat nga nilayas lang ka para makaarigmas bati. Hala, lakaw, sige panghipos kay man larga tagbalik sa Cebu.
ingon pa sa kong amahan. Wa na makapugong si Pryling nako, dihang nilakaw nako o nikuyog kang papa balik sa Cebu. Igo na lang siya sa pagtanaw samtang nilakaw si papa kaming duha palayo. Pero wa na ko masayri nga nisunod di ay siya namo. Igo pod nga naabot mi og bugo si papa, nagsunod ra pod namo si Pryling. Pag-abot namo sa balay sa bugo, naguna pagani siya amin sa kong inahan. Niduol po ko kang mama pero pag amin nako unta, gikusi ko ni mama. Sa kumbugan pagyud ug puwerting kusuga. Puwerting sakita pa ba jo? Tungod siguro to sa iyang kasuko nako nga nagtuman ko sa kung gusto nga moadtog Masbate. Ug tungod pod kay paguli nako kuyog na si Pryling. Natinuod gyud ang iyang gingon nga basta gikag Masbate, iniguli magdaglaki. Maayo kayo nga mga bugar si Pryling sa kung mga ginikanan. Iyang sulti nga uyab mi ug doon na nahitabo namo. Willing siya nga magpakasal nako. Wa na ko makatugan sa tinuod nga to sa kung mga ginikanan, sa tinuod nga pinugos niyang giangko ng akong pagkababae. Kung mao nang doon na dayon nahitabo niyong duha, sa pa may gidugayan ninyo, ikaw ging angay gyud ka magpakasal ka ni Pryling. Ug ikaw Pryling, pareha dayon imong ginikanan dinhi sa bugo para masabutan nato inyong kasal. Matud pa sa kong papa. Ug tuod man, naabot ang mga ginikanan ni Pryling o gikasabutan nga sa huwis lang sa aming magpakasal. Pilar may istorya, gikasal mi si Pryling sa munisipyo sa Bugo, unahan sa may Flash Elorde Stadium. Gikasal mi si Pryling nga wa ko masayod og nahigugma ba ko niya. Tinuod nga uyab ming duha. Doon ako'y pagbati niya pero katong pagbatia nawara dihang iya kong gi-rape, Papa Joe. Pero wa na ko'y nahimo pa. Kay bisan og unsaon kasal na magyud mi. Nagkasabot ang among isig kaginikanan nga adto mi mamuyo sa Masbate. So pagkahuman sa mong kasal, nikuyog dayon ko nila sa Masbate. Nagpuyo mi isip magtiayon siyempre. Ako ang asawa maong akong gibuhat akong responsibilidad isip asawa. Si Pryling ang magdaro sa uma unya, ako ang nagatiman sa duha namo ka kabayo. Ako'y tigtugway sa kabayo. Akong liguon sa sapa ang mga kabayo. Pero sa kadlaw niya to dunay baile sa Pikas Barrio ug mao nalay akong nabalitaan nga nikuyog si Pryling sa mga ulitaw para mamaili kay doon na sila atuon nga dalaga nga gipanganlan og Linda. Nisaka dayon ang akong dugo. Minyo na siyang dako pero mukuyog lang gyapon siya sa mga ulitaw para makikita og dalaga sa bailihan. Sa akong kalagot Papa Joe gidala na ko ang duha ka kabayo sa bailihan unya akong gibuhian didto. Pagkakita ni Pryling sa among duha ka kabayo, iya dayon ning giduol pero nilukso-lukso ang kabayo ug kusog unya nagdagandagan. Dihang gihan-an niya dakop ang kabayo, gipatiran na unta siya sa kabayo. Nakabuang si Pryling ug usay ang buhaton. Sige nig panawag sa kong pangan, kay ako raman lagi ang tahuron sa mong kabayo. Pero wag yung kumutubag siyang tawag, nitago ko sa ngit-ngit. Gusto na ko siyang silutan. Tungod kay minyo na mi, namayli pa siya. Pinaagi sa kabayo, sa pamasin nga unahon niya ang kabayo kaysa pamayli. Pero sayop ko kay imbis nga unahon ni Pryling ang kabayo, diyang wa ni niya madakpi. Iyan na lang gipasagdaan og nipadayon siya og pamayli. Og nakita ko pa nga nagibid-ibid siya kang Linda. Puwerte gyud na akong sukuan niya. Pag-uli niya akong gibungulan og mao na ni nakuha sa akong pagminyo sa sayop nga tao. Gibasol na ako kung kagalingon nga nung nakiminyo ko niya. Pila ka adlaw ang nilabay, naabot akong iyaan gikan sa Cebu para mo bakasyon sa Masbate. Pero diyang mubalik na kining Cebu ni kuyog ko o gilayasan ako si Pryling. Pila ka adlaw na ko nga nagtambay sa muha sa Bugo diyang kalit nga ni butho si Pryling kay iya ko na kong apason. Pero wa na ko mukuyog niya. Aw kung mo na nga di ka mukuyog na ako balik sa Masbate, diri na lang pug ko. Magtipon lang ta diri. Dili po gumubalik sa Masbate ug wa ka. Matod pa ni Pryling nako. Wa ko'y nahimo kay technically siya pamanggod ang akong bana. So nadugay naulian ang akong buot niya. Nagkasinabot na pud mi og di na mawala ang nilapaay sa liyon og karnero. Natural raman kay bana og asawan man mi. Tungod sa nahitabong nga pagnilapaay Papa Joe, nabuntis ko. Okay naman unta nga minyo man mi ni Pryling. Ang nakaproblema lang kay murag nabantayan nako ang iyang pagka-irresponsable. Mabdos na ko niyanto diyang nanangit siya nako nga mularga paingon sa Negros kay doon ako na siya trabahoon dito. Sigurado ka nga okay ra nimo nga mularga ko? Pangutana pa niya nako.
Okay ra lagi. Okay ra kaayo. Mas may hinuon kay doon na po kay income makahatag ka nako ba. Kinahanglan na pa ko kwarta ni panganak nako. Tubag ko pa. Og tuod man nilarga siya paingon sa Negros kay manrabaho pero wa na ko damha nga mutiwalag di ay siya. Wa gyud nahitabo nga nagpada siya nako og kwarta. Wa na ko'y balita kung naunsa siya dito sa iyahang giadtuan. Mag-alanak na ko niya to pero nikayod kong paningkamot ug ako ra. Di mahimo nga si Pryling ra nga ako saligan nga wa man gani siya magpatimaw. Naglako ko og banig akong isuroy bisan og asa nako dada bisag dako na akong tiyan. Naningkamot ko nga makatigom para sa akong anak. Nakabantay si Papa sa akong pait nga kahimtang. Wa gyud nagpadala si Pryling ni mo kwarta. Pangutana pa niya. Wa gyud pa. Ambot ato niya og naunsa. Buhi pa baka ato siya. Tubag ko pa. Doon na ra ba ko'y nabalitaan kang Pryling. Niuli manggod akong amigo gikan dito sa Negros ug silingan ra kuno sila dito ni Pryling. Nam kuno ilang kapuyo dito nga byuda. Igo ra ko nga nidungo sa kung nabalitaan kang Pryling. Di na ko ikahibong nga nakakaplag siya lain dito. Si Pryling manggod. Nakila na kaayo ko niya nga kundatan siya og babae. Dako gyud kaayo kung pagbasol nga nagminyo mi. Tungod kay naguol ko. Tungod kay bana na ko siya pero kung mauna iyahang gusto, di ko mamugos. Sa akong kaugalingon nga to niya, bahala na siya sa iyang kinabuhi. Kaya na kong buhion ang akong anak. Mao to Papa Joe nga gidubli pa nako ang pagkugi ug pamaligya og banig. Kada adlaw ilawom sa naglagiting nga kainit, sige ko og baklay sa tibok bugo para manuroy og banig. Niabot ang adlaw nga nakapanganak ko kay okay ra nga akong pagpanganak pero di okay nga akong kahimtang. Nagkasakit ko og grabe. Nagkalibang ko og dugo pero way bana nga nagpatimaw nako. Wa gani uli sa amo ang anak, ang responsable nga si Pryling. Di ko gusto nga magpa-ospital. Mao nga akong gibuhat sa kong mama, nagpaig siyang bugas nga mais dayon iyang gisabuan unya gisagulan og 7 ka dahon sa tuba-tuba. Bayabas, abokado, mangga ug kay mito. Motoy akong nga gihinubig. Moy akong gisigian og inom sud sa 21 ka adlaw. Human sa 21 ka adlaw, naayo ko Papa Joe. Hapit ko namatay sa akong balatian pero way bana nga nagpakialam. Nagtubo na gyud ang akong kayugot nga tukang Pryling. Mas maayo hinuon og di na siya mobalik kay wa na ko maginahanglan niya. Usa ka tuig na akong anak dihang kalit nga niuli si Pryling sa bugo. Sa wa pa kaabot sa mong balay si Pryling, nibalhin mi sa akong anak sa kamalig unya nagbukot mig habol. Nadungog nako sa silong ang tingog ni Pryling. Asa man ang asawa og anak ma? Pangutana pa niya sa akong inahan. Ha? Doon na ba di kay asawa og anak? Kadugay na nimong wa ni balik diri? Abi nimo nakalimot na ka nga gikan pagikan nimo buntis to imong asawa? Wa gani ka ni uli bisan magpadala na lag suwat o kwarta. Isog akong mama nga gikasab-an si Pryling. Nilakaw ni nga wa makita namo o wa makakita namo kay lagi nagbukot mami og habol sa akong anak. Pero pagkaugma ni balik kini ug wa na mi katago sa akong anak. Niduol siya nako ug gusto nga mugakos nako pero niatras ko samtang gakugos sa akong anak. Pasaylo ako ging. Mubalik na ko nimo ug sa atong anak. Matod pa niya. Unsa? Wa ka kuyapi? Karon lang ka patimaw? Dili ko na ikaw madawat pa. Wa na kay asawa ug anak. Pauli sa inyos mas bati. Kay di na gyud ka madawat pa. Matod ko pa nga to kang Pryling. Wa na gyud ko mudawat niya Papa Joe. Wa na ko makigbalik niya. Mao nga nilakaw na lang pud siya. Diyang hingpit na nga wala na siya sa kinabuhi si Pryling nakahukom ko nga mangitag trabaho kanang dakog sweldo. Gihagad ko sa kuig agaw nga sidilya nga mga tuglabugon sa Mandawi. Ging, manrabaho ta dito na, tighimo og silig ba kanang lanot. Sakto rang sweldo dito. Matod pa niya nako. Nisugot tayo ko Papa Joe. Gibilin nako kong anak ngadto sa kong mama. Unya nilarga ko og Mandawi ug tuod man nakatrabaho ko sa himuanan og silhig lanot. Okay na nako ang akong kahimtang sa akong trabaho. Nalingaw na kayo ko ug maayo pod ang sweldo. Usa ka adlaw niya to ni sakay kog tricycle ug dito nako unang nakit-i si Misyo.
Siya ang driver sa tricycle nga akong gisakyan. Pagtunol nako sa komplete, wa niya dawata. Free ra di ay ko. Ay salamat, matod ko pa dungan sa kong pagpanaog sa tricycle. Wala pa ko makabantay niya to sa iyang pilit nga tinawan nako. Human sa kong tuyo ni para na sa kong tricycle para muuli sa mua pero nakuratan ko diyang parehong tricycle ang ako nasakyan, ganiha ug pareho ra pod ang naong sa driver. Ikaw lagi gihapon, matod ko pa niya. Oh, kay wa magyud ko muhawa diri. Nagpahipi lang ko samtang nagpaabot nimo kung kano sa kamuuli. Tubag pa sa driver nga murag gikilig ug nagpahiyom diri nako. Gihatod ko niya sa akong gipuy-an ug pag-abot nako sa mua tungod kay gitunol nako niya nga komplete. Ningon siya nga ayaw na lang, free raman to. Kuan di ay kung okay nimo, lahi nga pliti akong pangayuon nimo. Matod pa niya. Ha? O sa mga pliti gusto nimo? Pangutana ko pa. Kuan, kanang pangan lang nimo. Gusto lang unta ko makaibaw sa mong pangan. Tubag pa. Niya nako. Kanar di ay, okay. Gingging akong pangan. Matod ko pa niya, dungan sa pagkanaog sa iyahang tricycle. Abi na kung mao na to'y katapusan ng mong panagkita pero dili pa di ay. Pagkagabi niya na, nakadungog ko nga na'y nagkanta ubos akong gipuy-an. Pagtambo na ako sa bintana, nakita nako si Miss Yu nga nagdala og sista og nangharanan nako sa kanta ni Eddie Peregrina nga Since You've Been Gone. Giwi padayon nako si Miss Yu og nag-istorya na imong duha. Nagpakita din siya og pagagusto nako. Na love at first sight gyud ko nimo ging. Matod pa niya Papa Joe. Mao di ay nga wa ko nimo paplitiya sa tricycle. Okay naman ang gibati nimo nako. Natural naman na sa lalaki nga maibog sa kababay. Ang problema kay di na ko pwede Miss Yu. Ang ka na manggug ko pero binayaan ako sa kumbana. Napayes og kusog si Miss Yu. Nalipay siya nga buwag nako sa bana. Wa siya pakialam og doon ako'y anak. Dawaton ko niya. Hangtod akong anak og willing siya nga mga tubang sa kong mga ginikanan. Pila ka adlaw pud nga nanguyab nako si Miss Yu. Nakita masad nako niya nga sincere siya. Mao nga ako siyang gisugot. Kami na ni Miss Yu og nalipay kay siya. Di kausa nga iya kong gihagad nga manlakaw mi. Asa man ta Miss Yu? Pangutana nako pa niya. Akong ipakita nimo ang akong lang trabaho. Tubag pa niya. Og dito gidala ko niya sa kalugar nga way tao. Pero dunay mga tanom nga grapes. Mao ni ang akong lang trabaho. Tigpakatay ko mga grapes. Ako'y nagbantay ani mga grapes diri og dito sa unahan na akong gamay nga kwarto. Tana mga tutas akong kwarto. Matod pa ni Miss Yu. Gidako niya siyang gamay nga kwarto og dito iya kong gihagkan sa kong ngabil. Unya wana ko makabalibad diyang ni aksyon nagpaak ang leon sa karniro. Mao day siguro nga gidala ko niya dito kaya nagplano na siya nga mulapa og karniro. Ditugot ko siyang gusto nga dunay mahitabo namo. Ayaw kahadlok ging kay di ko sama si Mumbana nga mamiya. Matod pa niya nako. Human nalapaan ang karniro sa leon. Gituman niya ang iyang gisulti og nanguli mi og bugo o nakikstorya siya ni mama o papa. Nanangin siya nga mag-live-in nami. Nisugot raman po ng ako mga kinikanan, kay dagko naman kuno mi. Mauto nga nibalik ming Mandawi og nag-live-in mi. Daghan kog mga balita nga nadungog kang Miss Yu nga lagi kuno babaero kini og doon na pa kuno uyab nga kauban niya sa trabaho. Magkita mo pirmi si mong uyab Miss Yu kay kauban ra mo sa trabaho. Panungog pa nako niya pero dang tinuod. Tinuod nga doon ako uyab nga kauban nako sa akong usa ka trabaho pero wala nami. Ako na siyang gibuwagan dihang gisugot nako nimo. Ingon ana ti ka kamahal ug andam ko nga mo resign dito. Di na ako mabalik sa kontrabuan para di na ka magselos. Matod pa niya nako. Buutan gyud kayo si Miss Yu Papa Joe. Gisunod niya tanan na kung gusto. Ni-resign siya sa trabaho ug lisod na lang sa kontrabuan sa himuanan og silhiglanot. Maayo ko no nga permi mi magkuyog para di nami magsinilusay. Wa madugay na mabdus ko sa mong unang anak ni Miss Yu. Napunan pa hangtod nga nahimong upat ka buok ang among anak. Way paglubad ang iyang gugma nako. Loving ug caring kayo siya nako. Iyan tanang sweldo ihurot og hatag nako. Di man po tinuod mi abunda sa kwarta og material nga butang pero malipayon mi og kontento sa among pagpuyo.
Usa ka adlaw, giyatagan ko niyog buwak og sing-sing. Magpakasal taging? Matod pa niya nako. Kasal? Pwede ba di ay kaduha kaslon? Kasal labi ako sa unas kumbana. Tubag pa nako niya. Waday ka kabalita. May padiay ko nimo kay bawo ko nga patay na si Preling uy. So pwede na tayong magpakasal. Matod pa niya. Bisan og bati ang akong kaagi kang Preling. Wa ko nalipay nga namatay siya kay siya pagyapon ang amahan sa kong kamagwangang anak. Pero nalipay ko kay makasal nami ni Misyo. Pila may istorya, nagpakasal mi ni Misyo. Sa katapusan, legal na gyud ang among panagtipon. Dapat unta nga magmas malipayon mi kay nablisingan nami og pari. Pero naon sabay noon nga nisugod naman mi og kagubot. Namatayan nako nga gabi na muuli unya hubog pa gyud. Ihatod lang siya og sakyanan. Ako sige kasab-an Papa Joe. Noon sa mga misyo nga kung ganun sa ata nakasal, karon pa magkanisud og bisyo. Makamao na lagi ka maghubog-hubog ron. Matod pa, nako niya. Sorry ging, doon na mo ko'y problema. Nahadlok na kayo ko og makahibaw ka. Wala bagyo asong makumkum. Kung makahibaw ka ani, mapatyan yung kunimo. Tubag pa, niya nako. Dito, nisugod na kakulba ang akong dughan. Doon na kay babae, na babae ka misyo. Tugani ko. Nasuko na kayo ko niya to. Kay wa na ko ilaing pagduda maurag yun. Nga doon na siya dakong sa nga nahimo na ako. Wa na may karon sa babae. Nibuwag na nako niya bisan og nabuntis siya. Saon nga ikaw magid akong love. Di man to nako ang love ang babae. Napugos lang ko sa tentasyon. Saon nga uhaw naman kay ko. Gutom na kayang leon kay wa na lapa-lapa o karnero. Saon nga di naman ka magpadug na ako. Nisinta ko sa akong kasuko Papa Joe. Mao di ay nga nangita siya og laing karnero nga mulapa. Kay wa na makaskorde rin ako. Tinuod man sab nga wa na may dugdog Papa Joe. Unsaon nga wa na ko'y gana kay idaran na lagi og daghan na mi og anak. Unya busy pug ko sa trabaho. Makainomdom ko niya sa mga dunay mga kadlawon nga manguhit siya nako kay gusto mo dug pero akong iwakli. Tabi diha misyo ay sige hilas-hilas diha. Singhag ko pa niya. Sige nagud ka sa langging. Ganahan kay ko. Lalaki rabi ako. Asa man ako ni pasok ni. Matod pa niya. Ganang ka sa lain na lang. Moto yung gisulti na ako. Nga abi na ko komedya ra niya. Pero wa ko magdahom nga yung tinudoon Papa Joe. Gipasok yun niya sa lain nga babae og namabdos kini. Nakahilak og taman sa kong nadungog. Usa ka semana na ko siyang giaway o gipalayas. Pero wa siya mulayas. Bisan og saon ako siyang singhag o kasaba, di gud siya mutubay nako. Pinangga lang gyapon ko niya. Pirmi ko niya dad-an og mga pagkaon usay tagaan pa ko niya buwak. Magsige siya pangayo og sorry nako pero wa gyapon ko sa maayong pagtagad niya. Di gud nako makalimtan nimong gibuhat misyo. Wa ko'y labot og di ka mulayas dinhi sa tua. Sige, diri lang gyapon kapuyo pero lahi nako ha. Di na ko sama sa una. Wa na ti ka giisip nga bana. Kay di pagyuti ka mapasaylo hangtod sa mong lubnganan. Nag-inisugyo ko kang misyo Papa Joe. Wala ko'y sweetness niya. Pero, usa ka adlaw niya na gidala niya simba ang among mga anak. Di man gito siya hinimbahon. Pero nakalitan ko kay nisimba siya. Wa na po ko nakakita nga manigarilyo siya. O wa na ni inom. Dibiyan ako sa tanang bisyo nako nga sigarilyo og inom ging. Matod pa niya nako. Ay daw, kay labot og nibiya ka. Sa babae ni mo, sige yapon ka. Singhag ko pa niya. Wana oy. Di uli naman ang babae sila sa buhol og ingon man siya nga di man po kuno niya ipangkon nako ang bata. Tubag pa ni misyo. Wag yun kay ayo tawhana ka. Bisan og bagon sa pagagbasol diha, bisan mo hilak pagkagdugo. Di na gyud ka mapasaylo. Singhag ko pa ngadto niya. Padayon ko nga naginisug kang misyo. Wana ko'y may tinagda niya. Hangtod nga niingon siya nako nga kung mamatay nga naguging, magbasol gyud ka. Patay ba oy? Ikaw mamatay mas mauna pa siguro ko nimo kay masakit ko sa konsumisyon sa imong gihatag na kong problema. Kausar nga nito ging. Usar gyud ang sala nako nimo ug nabuhat man puto nako kay di man ka magpadug nako. Lalaki bi ako, natintal ko atong butanga. Matod pa niya nako Papa Joe. Ay di na rason oy. Ing na lang nga higal gyud ka. Hala kung gusto ka, pangita pa dito glaing babae, pamabdusi. Kay okay naman nako.
Wa na ko'y labot nimo bisan mag-unsa pa ka. Yaw-yaw pa nako niya. Pagkatutaon, nihikap siya sa kundughan. Nipingit ang naong sa kasakit. Sakit mo na kundugan, ging? Murag di mo ko kaginhawa. Matod pa niya nako, pero igor na ko siyang gisulirparan sa akong mga mata. Tuo ko nimo, naging artista ka, aron ka tabangon unya, mubalik akong pagtagad nimo. Ay nalang misyo, di ko madas imong atik. Tubag pa, nako niya. Pero pagsunod ako tanaw niya, lahi na ang itsura. Dayon natumba o nakuyapan. Dito na ko nakuyawan, Papa Joe. Nakaingon day ko nga di na artista ang iyang ipakita nako. Dadununtan nako siya sa ospital pero nakamata siya o okay na kuno siya. Di ko na siya magpa-ospital. Nalipong manguging. Tungod na siguro sa kakapoy pero okay raman po tungod kay niduol kag balik nako. Matod pa niya nga nagpahiyom din nako. Pagkaugma, nitrabaho lang gyapon siya, Papa Joe. Kay kaya ra kuno niya sa iyang trabahoan. Nabuwad man siya og init og didto, giatake og nalipong og nalisod na siya ginhawa. Gidali na mogdala sa ospital. Nahibaw-an namo nga giatake di ay siya sa high blood. Doon na po siya sakit sa kasing-kasing. Ingon ang doktor nga grabe na ang iyahang kahimtang og di na siya pwede nga mo trabaho kay delikado og adto atakihon pag-usab. Angay na siya nga magpahuway na lang pirmi sa balay. Mao to Papa Joe nga niundang na siya og trabaho. Naalang siya sa mua sigigigda. Kada adlaw naobserbahan nako nga nakagrabe siya. Why improvements ang iyang kahimtang bisan og nag-inom pa siya og tambal. Naghubag naman kuno ang iyang kasing-kasing. Niadto og grabe na gyud kay siya. Maglubog na lang siya sa katri pirmi. Kada kadlawon kung atakihon siya, maglisod siya ginawa. Mao nga akong buhaton, alsahon ako siya o pahigdaon nako sa akong dughan, dayon kantahan nako sa kanta ni Eddie Peregrina ang Since You've Been Gone. Wa pa gani matapos na akong kanta, nakatuog na siya nga nagsandig sa akong dughan. Ipahimutang dayon nako siya o pahigdaon sa tulo ka sapaw nga unlan para makaginhawa siya sa iyang paghigda. Mga unong kabuhan gito nga ingon iyanto ang akong buhaton niya. Kada kadlawon kung maglisod na siya o ginawa, ako siya pasandigon sa akong dughan. Dayon kantahan sa kanta nga Since You've Been Gone. Usa ka kadlawon niya to, nakabalikwas ko og nakamata. Unsaon nga nakatuog manday ko sa sopa tungod sa kong kakapoy. Nidali ko bangon kay basin og naglisod na po ginhawa si Misyo. Og wa ko sa iyang tapad para pahigdaon sa akong dughan. Pag-abot na ko siyang gigdaan, nakita ko si Misyo nga natuog. Nakulbaan dayon ko, basin wala siya maginawa. Niduol ko, gitapion ang kumpad siyang dughan. Nakaginawa ko glawm dihang tunapay mga pinitik sa iyang kasing-kasing. Unya nadungog na ko, siya nga hinay nga nagsampit sa kumpangan. King, unsa ganito akong gikanta pagharanan ako nimo? Pangutana pa niya nako. Nalimot na ka? Mabitaw tong kanta nga akong gisigian og kanta nimo para makatuog ka. Ang Since You've Been Gone ni Eddie Peregrina. Tubag ko pa nga to niya. Pwede bang kantahan to nimo? Munindot manggod nga akong pamati kung makadungog ko sa mong kanta. Makapahuway kong tarong. Ganahan ako mapahuway king. Gikapoy na ko. Hinay og paputol-putol ang tingog ni Misyo niadto. Sa kung una-una, kay bawo ko nga mao na to. Biyaan ako ni Misyo. Nagtuo ang akong mga luha nga gikanta ang Since You've Been Gone, Papa Joe. Dungan sa paghuman akong kanta, maupod ang pagkabugto sa kinabuhi ni Misyo. Wala na ang akong bana. Nihila ko kusog kaayo dungan sa akong pagakus sa wanay kinabuhi nga lawas ni Misyo. Misyo, pasailo ako. Pasailo ako sa akong ipakitang bati nga pagtagad nimo niya itong wa pa ka masakit. Grita tarti ka o murag iro tungod sa kong kasuko nimo. Pero gibasulan na ako ang tanan. Uwahin na ang pagbasol. Yes, tinon Papa Joe, nakasaha siya nako pero tao lang siya o nangayog pasaylo nako. Pero wa nako pasaylua. O diyan sakit na siya, uwahin na ang tanan. Unta, gidawat na lang nako ang iyang sala para napakita nako kung unsa nako siya kamahal. Niadto, nga wa pa siya nagkasakit. Uwahin na gyud di ay ang pagbasol. Masa pa may mahimo nako, wala na nga akong bana.
February 22, 2013 ang pagkamatay ni Misyo. Pero hangtod karon nga 2022 na. Siya paghihapon ang akong gihandom bisan pa og tiguang nako sa Panginoon nga si Tinta anyos. Adto pug ko padung, kaw may lain padulungan ng tao, matiguang og mamatay. Andam na pug ko Papa Joe kay aron magkita mi ni Misyo. We will be together again soon. Daghang salamat sa pagbasa nimo sa akong kaagi Papa Joe. Idol ka tika sukad pa 2005. Sige kong paminaw nimo sa radyo, sa Handos Bira ug sa imong love stories. Dini na lang kutob ug daghang salamat. Imo magtatampo, Gingging.